asawa na, yung mga asawa. Sabaan mo pre. Oh, sila kina asawa. Oh, kinsa ba ni pre? Imo nang asawa. Animal ka ikaw dis. Oh, si pare man naga sige magtawag-tawag. Karon ka. Mukabaw si ko nimo kagwanga. Kaga sige kag. Bugal-bugalan po kay bugal-bugalan ko ni tawanan ni. Oh, seryoso ba kayo eh? Kini ron kabaw si ko ni ron. Awa ni ron. Atoon ko ni bugal-bugalan ko ni. Nya nag-enjoy ka gabi eh. Pati ako ga-enjoy. O makakibawang ba na? Kaya nga, basta dili kita kibaw lagi na. Basta kay ako bahala nimo, ako bahala nimo. Sunod date ato tagkuan. Ato tagbilaran. Ito bahalon nga hotel ba? Oh, sige. I love you. Sige. Unya, isa kamusta ka? O sige, basta ugma ha. Manihapon ta. Mo anto sige ha. Sige. Siksihan mo gabi, no? Hindi ko makalimot mo ba? Kisa. Kabiha bitaw kay kung tanong bubuhin ho, ikaw rin pinakapapa dyan. Dai, ito ana dai, di naman sawa, di naman sawa. Ay, sawa, pinakikuan na, isa ba? Dai, Di naman sawa, di naman sawa. Ay, isa ba? Basta rin habas ko. Di lagi na mga sawa dai. Ay, sawa lagi. Di na mga sawa, ito ana. Di na mga sawa. Di banhak ay sawa lagi pre kina ko kay istorya. Ano din? Di na mga sawa dai, ito ana dai. Mga sawa dai, di mga sawa. Sabaan mo pre. Oh, sila kina asawa. Oh, kinsa ba ni pre? Imo nang asawa? Animal ka ikaw dis. Imo nang asawa? Animal ka ikaw dis. Oh. Unsa man yan, pare? Sige, pagtawag. Oh. Kanina ro kabantay na ba? Posible po ko siya na nakabay nga ganina naman daw-dawan. Kapila, kung tawagan. Umaga, ano kita? Wapo lagi. Oh. Oh, murag teenager man. Ya, ikat na dia. Oh, hello. Hah? Hello. Oh. Ay, pagingon ana. Hah? Ayo, di na pwede. Ano pagingon ana man ka? Oo. Dili lagi pwede. Oh, tinaro man ako ah. Gingon man ako di ko makamao mo binuang. Oh. Ano mag-ana man ka? Ay pag-ana kay di ra pa ka magpaana. Oh. Dili ka masukoy. Ha? Abi na ko nakasinabot na ta. Oh, ako, magingon ako nimo atong aging Domingo nga. Ito akong istorya nimo. Tinuod to akong istorya nimo. Oh, nahigugma lagi ko nimo lagi. Oh. Yang ano masuk? Nasuko ka? Nasuko ka nga. Gihigugma ti ka? Wa magi ko masuko nga wa ka nahigugman ako. Sus, unsa naman ning nagwakat lagi ni dire, nagwakat. Napay way trapo. Nay para order gibotang dire. Sus, unsa? Nay mga baso. Kuha na yung kasabot aning wala asa kang asa mag-manage ani dire. Oy. Ting paita gyud. Grabe na pay lingkuranan wa ma-arrange. Di mo tani diri atom tani susod sa office. May mga charger. Oh. Sus, nagwakat na ning kuana ba? May ning kit ang katong manager ani kasaban ito nako gyud. Siya manager ani. Wa man pakitang manager ani. Oh. Kulang may duha ka buka ko motor.
Asa duha to? Kulang gyud duha. Asa ni? Kini yung manager ani lagi. Akong auto kuwag duha. Patay gini manager ang kasaban gini nako ni ron. Ang mga suga, wa pa mo siga. Wa na ni, wa lagi mo kasabot ang pag-manage na dire. So sa una, parte ng putian ning tayo sa. Pero karon, parte ng laguma. Ay granite dire sa granite slab. Nga di sa gibutang dire, parte ng putian sa una, karon parte ng laguma. Salawan mo. Wa na ko kasabot ani. Ano yung kasabot? Ano yun eh? Patigid. Wala yung kasabutan na pinaghanang problema rin sa opisina. Kaya sa resort. Oy, ma'am! Patay ka, Peter. Bangso ko ang siri ito. Ipangita ka, kinagahan mo ng problema. Wala ka. Ikabantay ka. Istoryahan dito ka. Sagira, kung bahala na sir mo, dati rin na ilaron. Sige, istingin. Kaya ako, bigkasabahan ko kanina. Kining manajera ron, ako ginipot bulon. Kay why gahimo nga maayo din sa resort. Sige ra siguro ning suloy ba? Lagot na jugo. Nagtuos siguro di ko kahire dagi daghan ay. Karon kay pandemic daghan kay nangitag trabaho. Pantay lang gini siya. Inig abot ato, parangkahan ko to bitso. Nga di na ko kita sa iyang di ko ganahan mo tanos iyang naon. Kick out na siya. Good morning, sir. Sir, free ka na gabi, sir? Ano bila ka ng gabi na hindi available akong boyfriend? Buko pa sa ilang buko pa ako. Grabe. Timagin ako no. Triko niya. Aya, nakakaon na ka. Nakita ko pagkaon niya. Nay hamonada, lechon kawali, pancit mulong, aros kaldo. Free na, takanti ka. Usaw nakakaon na ka. Ay, niya na gabi, sir. Kanang ni gawas na to. Niya. Karon ba mong sir, dagan yung trabaho sa opisina, sir? Trabaho sa opisina, biyahe na. Ano yung discard na to sa atong mga goals na sa puton? Jima-jima na to. Oh, Kasi yung mga asawa. di mga asawa, di Hindi. Isa pa. Ingat ka. Hindi. Dito sa pre. Hindi ko. Iniingon yan. Sino? Ya, kak, tuloy ka talaga. Nga, pick up po, sir. Kak, pre. Go. Balik. Forward gamay. Dili ka. Sir, kang... Uy, gubay mo na, pre, ha? Gubay mo. Uy, balik. Ara, saan? Uy, ma'am. Asasangkan ka. Ay, sa lipi ang kamera. Balik, pre. Muna ni katawag. Hindi. Dito sa pre. Hindi ko. Iniingon yan.